Atubangan sa higanting hawang na namugna sa pagpawong sa National Telecommunications Commission sa tanang TV o radio stations sa ABS-CBN, pipila ka mga viewers o mga listeners ni question nganong gilumpitan ang ilang katungod sa pagpakisayod. Si Jude Torres sa report. Layo bisan kon gi-shutdown sa National Telecommunications Commission ang ABS-CBN apan wa ni makapugong sa Kapamilya Network sa padayong pagpadangat og serbisyo ngadto sa katawhan. Maraming salamat po sa maraming taon na ating pinagsamahan. Hanggang sa muli, kapamilya. Untop alas 7:52 sa gabi, Mayo 5. Ang gikahadlukan sa kadaghanan, ang paggawa sa ABS-CBN sa kahanginan. Sa pagkamayo 5 o sa kaadlaw, human matapos ang prangkisa sa ABS-CBN, niluwat og cease and desist order ang National Telecommunications Commission pagpaundang sa ABS-CBN sa pagsibya. Ug gihatagan ang kompanya ug napo kaadlaw sa pagpasabot nganong hatagan sila sa prangkisa. Ang ating nararamdaman sa pagsasara ng ating ABS-CBN. Apan nihukom ang management nga mo sign off. Apan bisan sa pag-sign off, nagpadayon ang serbisyo sa Kapamilya Network. Sa newsroom sa ABS-CBN Cebu, nagtrabaho ang mga reporter. Sa pagkuha og mga balita, alang sa uban namong mga platforms sama sa online nga mao ang ABS-CBN News sa Facebook ug news.abs-cbn.com ug alang sa ABS-CBN News Channel kun ANC sa Sky Cable. Daghan sab ang mga solid kapamilya viewers nga nipadayag sa ilang kaguol pag-shutdown sa ABS-CBN. Sinang Gina, wa na niya gipaandar iyang TV, human nga itom na ang screen ang iyang makita sa Channel 3. Sa ilang pagmata, ug dayong katog mga programa sa ABS-CBN ilang tan-awon. Bilib sab si Gina sa mga relief efforts sa ABS-CBN nga dali rang makapadangat og tabang sa mga biktima sa kalamidad ug katalagman. Mas nahigugma siya pag-ayo sa Kapamilya Network nga nihimo og daghang mga pamaagi nga makatigom og kwarta pinaagi sa mga online fundraising kauban ang mga kapamilya artist aron makahatag og tabang sa mga apektado sa COVID-19. Alang sa pamilya ni Gina, ang ABS-CBN mao ang ilang tinubdan sa kalipay ug paglaom karong panahon sa krisis. Adjud mi ko an update mi sa mga balita, sa mga programa tanan jud sir. Manamrag nakuan sa jud kay mi baka wala naman gud kay mi. Pareha karon nag-COVID ta natay ICQ nya wa bla pay klaro kanus ata mahuman. Murag kuan jud kay sir ba nga wala na mi kuan karon gatabi na lang mi. Wala na milingaw. Emotional sab sinang Radelia. Wa niya damha nga sa usa ka pamilok, wa na siya makita nga programa sa ABS-CBN. Nag-uol siya tungod kay Enhanced Community Quarantine, mga ABS-CBN entertainment show ug news programs ang ilang tanawon. Ilabi na nga daghang mga gipakatap nga fake news sa social media. Mga news bitaw kanang di ra man mi nag-agad sa inyo ha, then kalit lang siya kuan. Lu ikaw yung kuan ba mga tao sa mga tao lang nga kanang makakita sa inyong mga news. Kay ang update bitaw. Gikondenar sab sa Cebu Federations of Journalism and Communication Students ang pagpahunong sa NTC sa pagsibya sa ABS-CBN. We think that it's an absolute injustice. We think that this is an attack against the Fourth Estate, and we want to make it clear nga we don't want this kind of administration considering the wanton actions. Dakong tampo sa kinabuhi sa taga Central Visayas ang ABS-CBN nga ilan ang giila nga pamilya. Ug tungod kay kapamilya, ilang gipasalig nga dili nila biyaan sa kahanginan ang ABS-CBN karon nga nakasugat sa grabing pagsuway. Jude Torres, ABS-CBN News.